Sa mga nangita pa og pwedeng pangregalo og lami ang mga pagkaon alang sa Pasko, mamahimong mabisita ang trade fair nga gihimo karon diha sa Kapitolyo. Atong sayran ang kasikas diha pinaagi sa live report ni Femari Dumabo Fem. Yes, lan alang sa itong mga kapuso karon nga wala pa kakumpra or wa pa nakakumpleto alang silang pang Noche Buena ani ay alang kaninyo nga swak kayo sa bulsa. Ana alang gyud kini sa tugkaran dinhi sa Kapitolyo dinhi sa Pasko sa Kapitolyo Agri Fair kon Agri Fishery Trade Fair. Gani usa na niini ang inyo ha makita dinhi kini mga prutas. Sama na ni sa tent dinhi sa Dakbayan sa Talisay diin matod sa usa sa nagbantay niini nga barato ni siya og gis ngadto sa 20 pesos ikumpara nimo kung ngadto sa merkado jud ka mamalit kay kini siya direct yun siyang gikuha gikan mismo sa mga nag-uma sa Campo 4 Barangay Manipis ug sa Barangay Haklupan. Samtang lan mo ni siya tumakita kani mga lakatan, kini mga mangga nga 140 kung sa merkado kanini mo paliton mapalit kini og 150. Gani karong panahon na lan ni mga orasa puno-puno na ning dinhidapit sa ato ang Pasko sa Kapitolyo ug usalan sa gidugukan dinhilan sa ato mga malitay ang kining sa tent sa municipality sa Bantayan tungod kay kung gipulaan na mo og mga lechon atol sa inyong mga parties ani nindot kay para kaninyo kining seafoods gani sir sa nimo gipalit sir Scallop. pagpilay Tag 50. tag 50 ang putos kay ubay-ubay pa ni dire kini siya 50 ang 50 ang putos kay half kilo man ni siya kay kung usa ka kilo 100 pero sir kung dili siya linuto kaning hilaw pa gyud tag 90 ang kilo gani kagahapon napatatoy naabtan unta nga alimango sir no lambay tag pila tatoy kilo ato sir 400 pila sir 400. Naa sila binga po dire ug uban usab lan kining mga nabantog nga bulad. Nasa tay bulad diri og ginamos. Sir, ang ginamos sir pila ang botilya? 120. Nindot siya kay ning ginamos para sa Pikas kilit. naladangan sa mga Litson si. Oo. Usa pa uban na to mapalit diri sa Bantayan sir. Kani buwad ginamos datay suka Bantayan. Isla sa Bantayan. Isla sa Bantayan. Proudly made mo ni ang kinapangita dito sa tabuan sir no? Oo. Okay, munit Oo. Lan ari po ta patighog sa uban pa diri nga mga display dinhi sa City of Naga kay tanan mang munisipalidad ug usab mga component cities dinhi sa ato sa probinsya sa Sugbo ang nagpahimutang sulan diri talan ari sa Municipality of Asturias talan kay kung alang sa mga wala nakakaunog poto or bingka atol sa misa di gallo kay katong wala ka simba ani ay poto chocolate moron gikan sa Asturias gini nga made ma'am kato naibawaan atong naibawaan ang sa moron man god Leyte or Bohol man kasagaran gikan no so kita sa Asturias nagimo tagatuha. Yes, ma'am. Masa pa gani mga sikat gani gyud nga pagkaon gikan sa Asturias? Bingka, ma'am. Kana, ma'am. Number 1, bingka. Bingka dawa. Yes. Bingka dawa. Bingka dawa, ma'am. Pila man ni ma'am? Tulo 100, ma'am. Tulo 100. Pwede ni mang gyud tulo ni binta. Dili, ma'am. Dire po na mangyo. So ang ato ang talong ma'am, tagpila man eh. Tag 50 na siya, ma'am. Unsa man balik ko na to. Tag 50. Isang kwinta ang 50 ang kilo, ma'am. Yang kining gagmay 40. kung sa merkado tagpila ni ma'am. Usod ko kibol, ma'am. Wow, wala ka balo si ma'am. Pwede rin hanggang unig 30 kay wa kay balo si ma'am pila sa merkado. Dagang kay salamat ma'am no. Arita sa Municipality of Zambuan. Landol dool ni siya lan sa amua sa lungsod sa Oslob. Nangita ko sa Oslob puro tuwa sa katapusan man lan. So ang makita to diri lubi kay para gini siya pwede ni siya pang biko or kanang mga gata-gata. Ang atuang nitago man ang nagbantay no. So ang kalabasa 40 ang kilo, nay mani nga pula 150, nay kapayas kung ganihan nato yung mga balita po niya Sir Alan na botaning sa kapayas ikaw lan naman kay dako dito sa Midillion pod later. So naay nagilubi nga tibuok pa ni unsa ni napay kapayas, napoy butong. O garita lan kay aside from the kining mga prutas, napoy pwede pang regalo. Dinhi sa Arapa Livelihood Center Incorporated ka aside from the mga munisipyo ug syudad nasay corporation ni siya corporation ma'am no naay pwede pang regalo kining 10 herbs so
Unsa man siya, ma'am? Napo ka kani ang herbal ma'am gisagol ana. Muna siyang kombinasyon. Napoy sabon. Yes ma'am, sabon. Paputi gani, ma'am. Makapagwapa, makapasinaw sa panit. No need to put lotion na sa panit kung mo sabon ka ani. Kay model, ma'am. Kay Bravo. Yes ma'am. Yes, yeah, ma'am. Iligo pag yun na niya ang gatas mismo ani ma'am. Iligo niya. Mo na rason gwapa siya kaysa namo. Sakay na. Unsa ni ma'am? Abi na mainom ni ma'am. Yes, na mainom po na siya ma'am. So, pwede po Mo ni ang Asian time ni Cleopatra. If you want to try ma'am, I will give you. Then you said lami. Uy, mahimot ang kanding di anak pinakalit. Yes, ma'am. Napo sila pork to Try, ma'am. Unya, ma'am, atong sulayan na later, ma'am. Kaya marag kulang taguras, ma'am. And then, naani, pinangita ni sa mong program manager, ma'am, Mundo. Tagpila ang kilo, ani, 80. Pwede ni mangyog si tinta, ma'am, no? Dili gid gapo di mahangyo day, ma'am. Lower lang na mo price. Okay, 100. Kining, unsa ning nga uban mga Kana siya kadaba. Cardava, din naapoy mga unsa ni honey. Your honey na siya ma'am. Sakawa na mo ng Oh. farmer. So naapo gud po tay sardinas po din. So lan-alang sa tuwa pang mga gusto pang muapas din hino ang kini nga to ang Pasko sa Kapitolyo Agri-Fishery Trade Fair bukas ni siya alas 5 ang uban ni alas 5 bagay sa kadlawon hangtod na sa alas 6 sa gabi anapoy uban nga hangtod alas 8 sa gabi pero ayaw ra mo pagpaabot og hangtod sunod semana kay magtapos ni siya karong Friday eksakto gid kaayo a day sa bispiras before atong Pasko. So, unsa pay gipabot niyo mga kapuso, arat na dinhi sa Pasko sa Kapitolyo. Lan? Okay, Pem, mura man kag nagsuroy-suroy sugbo imo ang gilibot ang tibok lalawigan sugbo diha sa tabo sa Kapitolyo. Okay, Pem, daghang salamat.